Tanan, nagakumpisa ko sa Dios nga Amahan nga makagawom sa tanan o kaninyo mag-igsoon nga nakalapas ako dako uyamo sa nuhuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinangbuhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tang anghel ug masantos ug kaninyo mag-igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. O Ginoo, ikaw nga naminaw sa pangamuyo sa duha ka butang miatag kanilang pananaw kaluy kami tanan. Ginoo anak ni David kaluy kami. O Jesus kinsa nakatagbo sa napulo ka sanglaon ug naghinlo kanila kaluy kami tanan. Jesus nga may loyon kami kaluy kami. O Kristo, ikaw mianya aron sa pagluwas sa mga makasala, pag-ayos maamang bakul ug bungol ug maluyawon kaluy kami tanan. Kristo anak sa Dios kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit ug kalait sa mga tao dinhi sa yuta, Ginoong Dios na panghari, Dios Amahan nga makagawom sa tanan. Tanan nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nga nagawagtang sala sa libutan tanan. Kaluy kami, ikaw nga nagalingkod sa tong kamot sa Amahan tanan. Dawata nga mong pangamuyo, kay ikaw lamang santos, ikaw lamang Ginoo, ikaw lamang ang labing alandon o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, dahil sa imaya sa Dios Amahan, tanan, dungga kami. O Amahan nga may gugmaon sa dagang mga panahon o sa naglaing paagi, ikaw namulong sa among mga ginikanan, pinaagi sa mga manalagna sa among panahon, ikaw namulong ka namong pinaagi sa imong anak, tanan, andam na kami sa pagpaminaw sa imong tingog, kay ikaw man ang namulong samtang gibasa balang kasulatan sulti o Ginoo ang imong mga anak mamati palihog manlingkod